Ang pagbago sa kapi kasagaran gibuhat ingon ang pagputol sa mga vertical nga mga punuan sa daan nga mga kahoy aron mapukaw ang pagtubo sa bagong mga saha. Ang rejuvenation nagtanyag sa mosunod nga mga bintaha kaysa replanting. Una, ang nabago nga mga punuan sa kape mamungag mas daghan human sa usa ka tuig itandi sa ordinaryo nga mga seedling nga mokabat og 3 ka tuig ngadto sa 4 ka tuig sa dili pa mamulak. Ikaduha, ang nabago nga mga kahoy nagamit sa maayong pagkaugmad nga sistema sa gamot alang sa mas maayong pagtubo ug paglambo sa bagong mga turok. Ikatulo, ang rejuvenation naghatag og dalan alang sa mas paspas nga pagpadayon sa pagbatuod sa produktibo ug maayong mga linya nga klase sa kape pinaagi sa pagsumbak. Ang rejuvenation girekomendar kaayo una sa dihang ang mga kahoy tigulang na o guba na. Ang mga kahoy taas na kaayo ug ang mga lateral nga mga sanga sa ibabaw sa kahoy mubo o gamay. Ikaduha, ang mga abot minus na kaayo. Ikatulo, ang mga kahoy na daot pag-ayo ug ang mga sanga na bali sa panahon sa pag-ani. Ug ang ikaupat, ang mga kahoy na daot tungod sa mga peste ug mga sakit. Kanusa magbag-o o rejuvenation. Ang pagbago or ang pag-rejuvenate himuon sa pagsugod sa ting-ulan. Niini nga panahon, adunay igo nga tubig ang nagtubo nga mas paborable sa pagsuporta sa bagong nagtubo nga mga saha sa kape. Kung ang pag-rejuvenate gihimo sa sakto ug husto nga panahon, ang bagong nagtubo magsugod sa pagpamunga sa usa ka tuig. Ang mga himan nga gikinahanglan sa coffee rejuvenation mao ang mahait nga bolo or pruning saw. Ang mga lakang sa coffee rejuvenation aron maputol ang matag vertical nga punuan, gamita ang hait nga gabas o bolong. Himua ang pagputol sa punuan nga slanting mga 30 cm gikan sa yuta. Ikaduha, limpyuhi ang ngilit sa giputol nga kahoy gamit ang hait nga bolo or kutsilyo aron matangtang ang mga daot nga panit o kahoy. Ikatulo, sa diha nga mga bagong tubo, mga 10 cm ang gitas-on na, pagpili o pagpadayon sa 5 ngadto sa 7 ka mga saha.